Amen. Praise the Lord, mga Iksoon, no, mga young people. No, our hymn, no, nagingon siya nga, toto, God, as our Father, has sovereignly created us to be His, amen, vessels. Then, what is God's purpose? Ganong gibuhat mo ta niya, ingon nga, sundanan. No, God's purpose in creating man was to make man His vessels. Amen. So karon nga hapon mga young people, unta ma-impress ta, no? Sa word nga vessel. Amen. You and me. God, no, purposely creating man was to make man His vessels. So kitang tanan mga sudlanan. Amen. So unta makarealize mo, no, nga kitang tanan mga sudlanan. Then unsa tong sunod? To contain and be filled with Christ as life. Amen. So yun nga gibuhatan ang mga sudlanan para unsa? Kasudlan og mapunuan ni Kristo ingon nga kinabuhi. Amen. So we are made, no, gibuhata ingon nga masudlanan para lang sa usa ka purpose. Amen. Para lang ta kasudlan og kinabuhi sa Diyos, mga young people. Amen. So karon nga hapon, amen, amen, ang atong topic, no, karon nga hapon, about man as the container. Amen. Man as the container. Amen. Ayok nga ma-impress mo, mga young people, nga kitang tanan mga sudlanan sa Ginoo. Amen. Dayon ingon nga mga sudlanan, unsa may atong buhaton? Amen. Ato lang buksan ang atong kaugalingon ingon nga sudlanan para makasulod siya nato karon nga kahaponon, mga young people. Amen. So as containers, amen, sugod pa sa sinugdan ang buot sa Dios diay, nga ang tuyo sa Dios diay, makasulod siya dinhi nato, mga young people. Gihulmatan niya, gibuhatan niya ingon nga tawo para kasudlan niya, mga young people. Nalipay pa mo nga mga tawo mo? Nalipay pa mo nga mga tawo ta, mga Iksoon? Amen. Malipay ta kay himo ta nga tawo sa Ginoo. Malipay ta kay dili ta unggoy, no? Mutuo pa mo atong ingon ni, no, Charles Darwin nga gikan daw ta sa unggoy, no? Mutuo mo to? Amen. Kitang tanan, gibuhat ingon nga tawo. Unya dili puta mga dili ta plants, no? Dili ta mga animals, kundi unsa ta? Mga tawo ta, mga young people. Praise the Lord nga kita tawo. Amen. Then ikaduha nga butang, magpasalamat ta kay dunay espiritu. Amen. Ang espiritu nato moy kasudlan sa Dios, mga Iksoon. Amen. So ang espiritu mao ang receiving organ. Amen. Aron makadawat ta sa atong Ginoo, mga Iksoon. Amen. So next, no, una nga butang, atong makita nga there are many mysteries in this universe. Amen. This universe are full of mysteries. Amen. Una, what is the purpose of the universe? Kinsa may nakabalo, unsay tuyo sa universo? Amen. Even kuno ang mga amen. Ang mga scientist, no? Wa sila kabalo unsay purpose nganong ni-exist ang universe. Amen. Then ikaduha. Amen. What is God? Amen. Kinsa may nagkabalo, kinsa ang Dios? Amen. Bisan ang atong Dios, mystery siya, mga Iksoon, mga young people. Amen. Then ang ikatulo, what is man? Even man, no, bisan kita, amen, bisan kita mga mystery food. Kay nga naman, imagine, nakipangutana, pila ka buok kasing-kasing sa tao? Daghan? Ano? Physically, natay kasing-kasing, di ba? Pero psychologically, nabutay kasing-kasing. Ikaduhang pangutana, kinsa man ninyo nakabalo, pila ka buok ang ugat nato sa tulawas? Amen.
Di ba? Ang tao, complicated po siya, no? Nasa huna-huna, napagbati, pagbuot. Amen? Then, ako si physical heart nga makita. No, bisan ang tao dahi, isa po siya ka mystery. No, ato rin makita, no? So, nahan. Amen? Then, what are you? Unsa ta? Bisan kita, wala ta kabalo kung kinsa ta sa tong kaugalingon. No? Mga mystery ta, aning universe, mga igsuon. Then, next. The universe is a mystery. Amen. Ato na lang dunganan og basa, no, para magdungan ta mga igsuon. Amen. The scientists, physicists, and great philosophers cannot tell us the purpose of the universe. We can see many things in heavens. Amen. Bisan ang universe, no, mga scientists, sila kabalo. Ikadua, the mystery of God. Sa, undoubtedly, ato kaya pong dunganan, God is also great mystery. God is here, He is in the universe, but no one has ever seen Him, and no one can explain Him. No one can give us the definite, full, thorough. Amen. Kinsa naman nakakita sa Diyos? Bisan ang Diyos mismo mystery. No, wala yung maka-explain. Makahatag og full and thorough and absolute definition kung kinsa nga tong Diyos. So, even ang atong Diyos is a mystery. Amen. Then, the mystery of man. Amen. Ito yung punong nga nagbasa. Man is also a mystery. No one can define man to the uttermost. What is man? Man. This shows that you are so mysterious. Amen. Bisan dahil kita sa atong kaugalingon, sa gingon, you have to realize that you are a mystery. Amen. Bisan kita, mga misteryoso. Amen. Atong nungkanan ang verse, 1 Thessalonians 5:23. And the God who peace Himself sanctify you wholly, and may your spirit be preserved complete without blame at the coming of our Lord Jesus Christ. So ang tao, nasa tulo kabahin. Doon na siya ay spirit, soul, and body. Amen. Munang makayunta nga ang tao is a mystery. Amen. Amen. Man being a vessel of God. Amen. Muna ni ang luwan, no, ang burden karon nga kahaponon. Ang tao, usa siya ka sudlanan sa Diyos, mga igsuon, mga young people. Amen. Next, no, atong dunga nagbasa. Now we need to see what the Word says, what we are. The Holy Word tells us clearly, man is a vessel. A vessel is a container. It is different from utensils or instrument. Amen. Kung mayon kang sudlanan, no, it is different from utensils or instrument. Ang Christianity karon na sila'y habog na definition sa tao. Ngayon sila, ang tao kuno is instrumento sa Diyos. Amen. Ang tao kuno, mahimong utensil sa Diyos. Then ang tao, magsimba og Diyos. No, brothers and sisters, we need to realize nga ang Diyos, ang tao, usa ka sudlanan. Dili lang ta mga utensils, dili lang ta mga instruments. Amen? Kung dili, mga vessels ta. O ang mga sudlanan, ang purpose niya is just, no, a vessel is not used to do something, but to contain something. Ang vessel gibuhat siya just to contain something. Ang vessel, dili na kinahanglan, mubuhat pa. Amen? Ang sudlanan, no, dili na kinahanglan nga mubuhat pa para sa Ginoo. Ang iyarang buhaton, kung saman, to contain something. Amen? Aron kasudlan lang siya, mga young people. Then, ito nga nga nagbasa ang Romans 9.23. In order, amen, which He had before prepared unto glory. Amen. Amen. Ito nga nagbasa. We are not supposed to do something for God. Forget about your doing. We are destined to contain God. Amen.
Amen. Strict. Amen. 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 Brothers and sisters, you have to realize that you are vessels unto God. Amen. Ingon nga mga sudanan, mga young people. Amen. We are not supposed to do something. Amen. Ang sudanan, no, dili na siya kinahanglan nga mubuhat pa. No, ang sudanan, no, forget about your doing. We are destined to contain God. Amen. Mga sudanan ta ang gikaluyan sa Dios, mga young people. Mga sudanan ta ang gipili pa, no, gipili na ang daan sukad sa sinugdan para kasudlan og Dios. Our destiny is to be filled with God. Amen. No, we are ang atong destiny dili kuno para ani nga world. No, ang atong destiny is to be filled with God. Amen. Na ako na enjoy ana siya in the world sa kalibutan ko, no, give us something better. No, ang kalibutan maghatag nato og something better nga maayo. Pero sa Dios ni Kristo, He give us something infinitely better than the world. Amen. Mauna ang kinabuhi sa Dios, mga igsoon. He is infinitely better sa tanang butang, aning kalibutan na, mga young people. So, amen. Unta makarealize sa tanan nga we are vessels unto God and we are destined to contain God. Amen. Dili ta para sa kalibutan, sa entertainment aning kalibutan, kundi para sa para ta sa Dios, mga young people. Amen. Amen. Ito nga nagbasa. The age today is the age of recovery. The Lord. Amen. Right. Amen. Amen. Nakasayod na ta, nga naana ta sa payuli sa Ginoo, mga young people. Pero ang gayon sa itong Ginoo, the Lord's recovery is to, amen, today is to bring back the young generation to His purpose. Nga naman, mankind, the human race has continually been falling away from God's purpose. Amen. Lantawa ko no ang inyong environment. Lantawa ko no ang inyong mga friends nga nasa world. No? Aha man sila. Para ba sila sa pagtuman, sa purpose sa atong Ginoo? Amen. Sa inyong mga friends, sa inyong mga kauban, para asa man sila? Amen. Tawa daw, no, ang inyong mga classmates, na ba sila ining ani nga realization nga para ta sa katumanan, sa tuyo sa Ginoo, mga young people? Bisan kita, no, we need to realize, no, nga ani nga end, ani nga hinapos nga panahon. Sige yun? The Lord is going to bring the human race back to His purpose. Amen. Ang kadaot, no? This crooked and perverted generation falling away from God's purpose. Amen. Wala sila naka-realize nga nagibuhat sila nga sa Dios ingon nga sudlanan para sa pagtuman sa tuyo sa Dios. Amen. Pero thank the Lord. Amen. Nga naata karon dire. Naka-realize unta ta nga unsa? The Lord is bringing us back to His purpose, mga igsoon. And this purpose is just to contain us, no, ingon nga mga sudlanan, mga igsoon. Amen, brothers. Amen. So unta, no, God's purpose with man is to have man as His containers. Unta, mga young people, no, maka-realize ta nga kitang tanan para lang kasudlan og Dios. Amen. Gipahiulit ta sa Ginoo, gidala ta sa Ginoo dire para, amen, para lang kasudlan og Dios. Amen. Para rata sa Dios, mga igsoon. Amen. Then kini ang dire ko dapit murag nindot i-emphasize ni nga point. No, atong dunga nagbasa ang una nga paragraph. Amen. Nothing can fill you up but God. Education, amen. Amen, anara. Amen. Nothing can fill you up but God. Amen. Brothers and sisters,
I know nga no prone kita sa mga entertainments, no, sa mga dula ani nga karon nga generation. Dahil ang pamutana, are you satisfied sa inyong gipangbuhat? Samtang nagdula mo, 1 hour, 2 hours nga nagdula, are you satisfied? Natagbaw ba mo sa inyong gibuhat? Amen. Example, Dre, yun natong igsoon. Sa United States, kuno, the young people are enjoying and tasting all the material things. Amen. After the enjoyment of all the material things, no, all things invented human culture, they get nothing. Amen. Human mo nagdula, human mo nag-enjoy sa world, unsa man inyong nakuha? Are you, natagbaw po mo? Do na ba something napuno ninyo? Or after nyo nagdula, do na gyapoy emptiness? No? Do na gyapoy karabang hawang sa inyong sulod nga still seeking sa butang nga unta matagbaw ta. Amen. Unsa gyud education, religion, science, physics, marriage, entertainments, and all things in human culture cannot satisfy man. Amen. Only God can satisfy man. Amen. Kung gusto ta nga matagbaw, amen, seek God. Amen. Ikaduha, una, pangitao na to ang Ginoo. Ikaduha, love God. Igugmahon nato ang Ginoo. Then ikatulo, pursue God. Amen. So, una sa to una, seek God, love God, and pursue God. Pero nabaliman, no, ang ato karon kay seek the things of the world, love the things of the world, and pursue, no, asa mga butang sa kalibutan. Lahi ang atong gi-seek, lahi ang atong gi-love, lahi ang atong gi-pursue. Then bisag unsaon ato og pursue, bisag unsaon ato og seek, no, bisag unsaon ato gugma ang mga butang, ha? Still we get nothing. Ngano man kay kanang mga butanga dili makapatagbaw nato mga young people. Men kanang mga butanga, no, dili nato makapapuno, dili makasatisfy sa atong sulod. Only, no, God can fill us up, mga igsuon. Then next paragraph, nothing can fill man up and satisfy him but only God himself. God had mercy upon us because he has destined us to be his containers. Amen. So salamat sa Ginoo, mga igsuon. Dili ta para sa entertainments. Dili ta para sa kalibutan. Amen. We are made to be filled with God. Amen. Unta, no, ma-impress mo ba kita nga sa atong pangidaron karon, sa atong pagkayang people? Wala unta laing makabutang nga makasulod nato. Ang Dios rang ta mismo sa ang kaugalingon, mga igsuon. Aron matagbaw ta og unsa? Amen. Mapuno ta sa iyang kaugalingon. No, mapuno ta sa Ginoo, mga igsuon. No, naay him. Amen. Ito sa nga nagbasa. Now is the end of time and end of all ages. God is going to do something in the fast way. Amen. No, ang Diyos, no, nagdasay longing sa iyang sulod ba? Nga unta mapadali, no? Karon nga generation nga mapabalik na sa iyang purpose. Amen. Mo na to, no, mahimot ang kasudlan sa Ginoo, mga igsuon. No, we have a hymn. No, natandog kay kuning a hymn sa New Song 109. Abot tong dunganan og basa. Lord, there's nothing in this world like you. You fill me up completely. I would never give you up for anything because amen. Nakapatandog na ko ana kanang last two lines. And I would never give you up for anything because nothing else can could satisfy me so. Mga igsoon, mga young people, how many times we give up the Lord para sa ubang mga butang? Pila naman ka panahon nga ibis kay na young people, pero atong gi-give up ang young people para matutaog laglaag. Amen? Pila naman ka panahon nga ibis kay mag-morning revival ta, pero nag-Facebook. Pila naman ka panahon nga gi-give up na to ang Ginoo para sa ubang mga butang. Amen? Wala mo na. I would, no, ang writer sa hymn,
I will never give you up for anything. Pero ang kita mga young people, no bisag gamay lang ang butang, no atong gi-give up ang Ginoo para ma-enjoy na ang butang. Imbis kay buntag sayo, mo enjoy ta sa Ginoo, mo tawag ta sa ngalan sa Ginoo, pero unsa man? Pagmata lang daan, no, hawi na tag cellphone. O na tag dita para no. Amen. No gi-give up na to. No ang Ginoo para sa ubang mga butang. And unsa? No, because no wala, no, wala kung naka-realize lang ta nga walay laing makatagbaw nato kung dili ang Dios ra, dili unta nato siya i-give up anang mga butanga mga igsoon. Amen. So daghan ang mga butang, no, sa nakapuli nato. Amen. Ang atong no daghang mga butang no nga makapag-give up, no i-give up nato ang Dios para anang mga butanga. Then second hymn, no atong masaon. New Song 292. Though the world may promise me more, I'm just made to be filled with the Lord, nor its life worth living a day. For the things that will soon pass away, doesn't matter how rich or successful I be, or how many pleasures be offered to me, there's nothing that compares to my destiny to be thoroughly. Amen. Amo itong kantahon ni nga line. Kinilang tanalang tansa. Okay ra? Okay ra? Amen. Nakabalo mo ano yung kanta? Amen. So, amo itong kantahon. No, kinilang. Amen. Ato na lang tindugan, no, para, amen. Ito tindugan tanan. Kini nga, him. Bisan pa ang world mga igsoon, mo promise nato og daghan pa. Pero usay gyon sa kanta, I'm just made to be filled with the Lord. Amen. Nor it's life worth living a day for the things that will soon pass away. Amen. Kabalo ba mo unsay work nga ikanabuhi anang adlaw mga igsoon? Amen, no? We just need to realize nga ang tanang butang, no? For the things that will soon pass away. Kanang mga butanga, mahanaw ra mga igsoon. And ang work nga atong ikanabuhi anang adlaw is mahimot ang sudlanan para kasudlan sa atong Ginoo. Even if mapuno ta, bisan pag mapuno ta sa tanang butang aning kalibutana, kung wala ka masudli og Dios, amen, dili gyapon ka masatisfy. Amen. Doesn't matter how rich or successful I be, or how many pleasures be offered to me, there's nothing that compares to my destiny to be thoroughly filled with the Lord. No, kabalo ba mo sa ang atong destiny, mga young people? Amen? Ang atong destiny, kanang mahimo batang dato? Mahimo batang successful? Amen? Mahimo batang inila no, sa tanang tao? Or ang atong destiny, gusto ta nga mahimong artista? No, mahimong sikat ba? Pero, no, there's, no, ang atong destiny, makarealize ang data is, unsa? No, there's nothing that compares to our destiny to be thoroughly filled with the Lord. No, muna ang atong destiny, mga young people, to be thoroughly filled with the Lord. Amen. Amen. Matunungan ang basa. Man is God's battle. Within us, there is a reservoir, and this reservoir is our spirit. Zechariah 12:1. Form the spirit of man within him. Amen.
Makarealize sa itang mga ison nga, mga sudananta sa Diyos. God battle. And within us, there is a receiver. Ang receiver, ang organ nga makareceive sa Diyos, maura ang atong espiritu. Amen. Sa Genesis, no, giginhawaan ta sa Ginoo, no, sa espiritu. Amen. Kasudlan ta og espiritu para modawat sa Diyos mga igsoon. Wala na lang organ pa nga makadawat sa atong Ginoo. Maura ang atong espiritu. Nya, amen. Ang Zechariah 12:1, no, form the spirit of man within him. Amen. Gikumpara na ang verse nga ang ato ng espiritu sama sa no da at next no anong maklaro. Amen. Atong dunga nagbasa. Do you realize that you have something within you which is important? As the heavens and the earth. Oh, the heavens. Oh, my spirit. I have a spirit that is. Amen. Sama ra, no, mas importante pa ang atong espiritu sa langit o sa yuta. No, ang langit para sa yuta. Ang yuta para sa tao. Then ang tao nga dunay espiritu para lang siya sa Diyos. Salamat sa Ginoo nga dili lang ta tao, kundi dunay tay espiritu sa atong sulod. Muna ang organ nga makadawat sa Ginoo mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo nga mga tao ta, kita ang kahulugan sa universo. Kung wala na yung tao, wala kahulugan ang universo. Unya, bisan pa og mga tao ta, kung wala tay espiritu, amen, dili ta mahimong sentro, amen, sa pagpaambit sa Diyos din nato mga igsoon. Kay wala man siya'y palagianan, wala may tigdawat, no, kung magpaambit ang Diyos din nato. Salamat sa Ginoo mga young people. Doon na tayo espiritu sa atong sulod. Amen? Nga muna niya ang organ nga makadawat o makakuntak sa atong Ginoo. Then, kabalo mo mo unsaon ay paggamit ang atong espiritu? Kabalo mo mo unsaon pag-exercise sa atong nasagol ng espiritu? Amen? Maulang ang pagtawag nato sa ngalan sa Ginoo. Matagbuntag, we need to exercise. Amen? Kinahanglan nato bansayon ang atong espiritu mga igsoon. Para mahimutang bukas na sudlanan aron makapa dahil ambit ang Diyos sa atong sulod mga igsoon. Amen. Ang pangutana, pila man sa usa ka adlaw nakatawag ta sa ngalan sa Ginoo. Mga sudlanan man ta nyang paagi nga makasulod ang Diyos sa atong espiritu, mahimutang bukas pinaagi sa pagtawag nato sa ngalan sa Ginoo. Kapila man ta nakatawag sa ngalan sa Ginoo sa usa ka adlaw. Amen. Pagmata na to sa buntag. Amen? O ang unang tanatong buhato sa mutawag sa ngalan sa Ginoo. Mga young people nung tata nga nagtawag sa ngalan sa Ginoo. Amen? Mga young people nung tata. Amen? Nga kanunay, bisan sa eskwilahan, bisan nag-hike na pa uli, nag-hike na padulong sa eskwilahan. Amen? Kanunay yung tatang nagtawag sa ngalan sa Ginoo. Kanara ang paagi. Amen? Nga makaparticipita sa tanang kadato sa tulo sa nga Diyos pinaagi sa pag-exercise nato sa atong espiritu. Amen. How about? Amen. Manawag ta sa ngalan sa Ginoo katulo. Amen. Oh Lord Jesus. Oh Lord Amen. Jesus. Oh Lord Jesus. Amen. Atong nga nagbasa, no? Amen. We are God. Amen. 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 Kana nga sugod na ng I care my son, padung lang destiny. Isulti sa imong tapad. Kana nga sa imong tapad. Amen. Puli-puli mo isulti. Sige, isulti sa imong tapad. I care just for one thing. I have to be filled with God. Amen. Amen. About let's all stand. Di nato i-declare na. I-declare nato na mga ison. Atong tindugan. Amen. I care just.
just for one day. I have to be filled with God. I am a container of God. To contain God is my destiny. Amen. So I hope, no, mag-impress mo mga young people nga usara ka butang ang atong gitagad. No? Usa tong usa nga butang ang atong gitagad? To be filled with God. We are container of God. To contain God is our destiny. Amen. Nagpuyo ani nga kalibutan mga igsoon is just no for us to live. Amen. To fulfill God's purpose. Amen. Wala na tayo lang gibuhat o dire. No, nganong naata dire ni kalibutan na sayon na usa lang kabutan to fulfill God's purpose. Para lang tayo sa katumanan sa tuyo sa Diyos. And to fulfill His purpose, we need to care only for one thing. Unsa man? To be filled with God. Amen. Praise the Lord, mga young people, no? Usara ka butang unta atong tagdon karon. To be filled with God. Para matuman ang purpose atong Ginoo unta. Amen. Kinira ang atong tagdon, no? Mapunoan ta sa Dios, mga young people. Amen. Dayon pa si Dre. God's intention is to have you filled up with Him. Ang Diyos, wala na siya ilang intention pa. Ani nga kalibutan. Kundili, kita nga mga young people, mapunuan niya ang mga igsoon. Kita nga mga young people, no? Masunlan ng Diyos ang atong pagkatawo mga igsoon. Then, yun sa Dre. The Christian life is not a matter of outward doing, but a matter of inward containing. Amen? Wala nagtagad ang Diyos kung unsa ang atong gibuhat sa gawas. Amen? Wala kayo nagtagad ang Diyos nga mga kanang nagbuhat kayo ka ba? Amen? Coordinator ka, nagbuhat kayo ka para sa Diyos. Pero ang Diyos nagtagad siya sa, unsa man? Sa inner container nga mao kita mga igsoon. Nagtagad ang Diyos kung unsa ang atong sulod. Wala nagtagad ang Diyos sa atong gibuhat o buhaton. Nagtagad siya, amen, kung unsa ang imong sulod. Amen. Nagdepende ang imong kagamitan kung unsa ang imong sulod. Munang mga young people, ano? Unta, dilita mapunuan sa mga entertainment ani nga kalibutan. No, dilita maumulan sa tanang butang ani kalibutan na. Unta, maumulan ta sa Diyos mga igsoon para gamiton ta sa Diyos. Kinsay gusto dire nga mahimong galamiton sa Diyos? Kinsay gusto nga mahimong galamiton sa Diyos? Amen. Kitang tanan, unya mag-care lang ta sa usa ka butang. Kanang mapunuan ta sa Diyos mga igsoon. Then last, no, katapusan. Amen. Atong i-declare. Hallelujah. We are vessels of the Lord. I am vessel of God. We shall consecrate ourselves to God. Amen. Mga igsoon, kay kabalo naman ta ang mga sudlanan ta sa Diyos, di ba? Then, wala lang gitagad ang tuyo sa Diyos kanang makasulod ra siya sa atong sulod. How about, amen, kung gusto ta nga magamit sa Ginoo, how about atong i-consecrate ang atong Ginoo, atong kaugalingon, ingon nga mga sudlanan, para kasudlan sa Diyos. Amen. How about, let's spend kanang 1 minute lang sa inyong bangko. Then, isulti sa Ginoo nga ihalad nimo imong kaugalingon ingon nga sudlanan aron kasudlan og Dios og magamit ta para sa Dios. Amen. How about pray mo sa Ginoo sa inyong likuranan lang, no, for 1 minute, then i-consecrate ang inyong kaugalingon para sa Ginoo mga igsoon. Amen. Praise the Lord.